Dios sa mga grasya nga dapat, ingon man ug ang mga grasya nga atong gipangandoy. Uban kang Roen o Diana Megito ato kinigihanan ang Santos nga Misa. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Maghinulsog kita sa atong mga sala aron kita mahimong angayan sa pagsaulog ng Santos nga Misa. Isuwin ko ang atong kasalanan sa way pag-imong isuwinon ko. Salud ka man, ginigalaw, isa rin naman sa kaayong mo. Huwag nga magagagahos na nanagpasaydoon sa atong mga sala, darong kita niya ngadto sa kinabuging dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Magampo kita. O Diyos nga naghatag kanamo sa kaluwas sa pagkasinagog nga anak, tanawa nga mapuanguron ang mga anak sa imong gugma, o gatangi kami nga mga nagtuo kang Kristo sa matura kagawasan, o sa langit nga maoy among kabilin nga walay kinutuban. Kini among ipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, gabuhi ug hari man kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nagwali sa maayong balita si Pablo o si Bernabe dito sa Derbe. O nakakabig sila og daghang mga tinunan. Unya, namalig sila sa Listra, unya sa Iconium, ug dayon sa Antioquia, sa Pisidia. Ilang kilikon ang mga magtotoo, ug idasig nga mapadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon. Kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa kingharian sa Dios. Sa matag simbahan, nagtudlo sila og mga pangulo ug uban sa mga pag-ampo o pagpuasa. Ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya nilatas sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo dito sa Perga. Ug unya nipatighulog sila ngadto sa Atalia. Gikan didto nilawig sila balik sa Antioquia. Diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios. Alang sa buhat nga karon ila na nahuman. Sa pagkabot nila sa Antioquia, ilang gitigong ang mga sakop sa simbahan o gisuginlan sa tanan nga gibuhat sa Dios, pinaagi kanila. O sa iyang pagbukas sa dalan, alang sa mga dili Hudiyo, aron motuo sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa iyo. Salmo responsorio. Dagon ko sa pagpulong ang iyong anak. Akong hari o akong Diyos. Dagon ko sa pagpulong ang iyong anak. Akong hari o akong Diyos. Ang Ginoo mahigugmaon ug maluluyon. Dugay nga masuko ug dako kaayo. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluyon alang sa tanan niyang mga buhay. Dagon ko sa pagpulong ang iyong anak. Akong hari o akong Diyos. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo, ug pagdayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, o pasuginla sila sa imong kaguhaman. Dagon ko sa pagpulong ang iyong anak. Akong hari o akong Diyos. Pasangyawa sila ngadto sa mga tao sa imong gahom ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian usa ka gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong paghari nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Dagon ko sa pagpulong ang iyong anak. Akong hari o akong Diyos.
Pagbasa gikan sa basahon sa mga saang ipadayag. Unya nakita ko ang usa ka bagong langit ug bagong yuta. Kay nahanong naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usa nga mikunsat ikan sa langit ang balaang syudad, ang bagong Jerusalem, nga gikan sa Dios, nga sama sa kaslunong babae nga andam na sa pagsugad sa iyang pamanhunon. Og nadungog ko ang usa ka kusog nga tigo nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios ania sa katawan. Magpuyok na siya tipon kanila ug sila mahimong iyang katawan. Ang Diyos makikuban kanila o siya mahimo ang ilang Diyos. Nga ilang Diyos. Pahiran niya ang ilang luha o wala na'y kamatayon ni kasubo. Paghilak o kasakit kay nahanaw naman ang daang mga butang. Unya ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Siya miingon, usab ka na. Isulat kini kay kining mga pulong kasaligan o matuod kayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang santos nga Ebanghelyo sumalat ni Juan. Ibayaan ikaw bukto. Sa nakalakaw na si Judas, Jesus miingon sa iyang mga tinunan, karon ang himaya sa anak sa tao ipadayag, ug ang himaya sa Dios ipadayag pinagi kaniya. Ug kung ang himaya sa Dios ipadayag pinagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao, ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyong bagong sugo paghigugmaay kamo. Ingon na ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Kung manghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo ako mga tinunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nining ikalima nga Domingo sa Pasko sa Pagkabanhaw, mga igsuon, ang atong Ebanghelyo karon nagpasabot kung unsang mangyud ang atong gitawag og identification card isip mga sumusunod ni Kristo. Naagid tay ID aron mailhan ta. Sa eskwelahan, no ID, no entry. Even sa company, no masud ka kumpanya, trabaho ka, no ID, no entry. Because your ID is your pass na makasud ka usa ka institusyon. Mausad siguro nino ang gitawag og ID aron makasud tas langit. Umaon nga ang atong Ebanghelyo karon nagpasabot sa atong gitawag og identification isip mga sumusunod ni Kristo. Ug naa ni siya mahiluna sa katapusang linya sa atong Ebanghelyo karon, ningon dinhi, kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo ako mga tinunan. So our identification isip mga sumusunod ni Kristo mauni Christian love. Gugma nga Kristohanon. Dili lang ordinary kind of love,
but Christian love. Unsa man ning Christian love? Unya kini ra bang mag-isgot og gugma? As ka nindot pa kayo ni basta pagpupa. Ha? Tinuod dili. Mga magtiayon sugod ng pahiyom. Basta pagpupa, nindot kay love. Magadugay na, labahag na. Okay, put lang, mo fade away ang maong love. But if we try to understand the meaning of Christian love, why paglubad, why sukod, dili matukan ang gugma ng Kristohanon. Wala nindot kaayo kay ang gugma usan ka saan o ang saan lagi siya ato gining pagatumanon kanuman sugo man sa goodness Ginoo paghigugma ay kamo. Kini katong ebanghelyo karon ang context niini mao nga si Kristo nabilin-bilin nabilin-bilin siya sa iyang mga tinun-an. O kining mga maong mensahe nahitabo ni sa gabi sa wala pa siya dakpa aron patyon. Wala nga nabilin-bilin siya sa iyang mga tinun-an paghigugma ay kamo. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mauna nga aron mo matunhay paghigugma ay kamo. And this is the identity nga sa Ginoo nato. Puri-buyag usog ning hatong hangin. Mana nga usahay mapalit. Mga igsoon, balik ta sa atong pamalandong, ang gugma saan ug sugo sa Ginoo. Mao na maningkamot sabta nga makatuman sa sugo sa gugma sa Ginoo. Kay mao man ni ang atong gitawag og identification card. Mao na diha sabtag-sabtag sa kapanimalay atong puy-an ang gugma. Ang mama o papa, ang ilang gugma, mga anak. Mauna nga dihapon sa pamilya ang mga anak maningkamot nga mutahod sa mga ginikanan. Kay mauna ang pagpakita sa gugma ngadto sa mga ginikanan. Kay lisod kaayo og ang mamag papa ra may gugma sa anak. Unya ang mga anak wa gyoy puangon, no? Di gyud ka mauubaws. Awa pa gyud mo ang mga ginikanan wa man sa magpaabot og bawas, pero ang atong pagtahod, ang ang pag-atiman sa atong mga ginikanan is our way of showing our love for our parents. Amen. Mao na nga kanang usahay diha pagod sa pamilya, usahay wa man ta maanad og sultig I love you, dili ba? Pwede ba ta magsultig I love you? So, siguro kung naanad, okay. Pero sa kanunay magadugay na tagadahan mo yung I love you, or wa pa yan nagpasabot nga wa na to higugma ang usag-usag. Kay usahay ang atong gugma, ato mang ipadayag, ato mang ipakita. Kay matod pas manultihon, actions speak louder than words. Bisag wa ta maanad sa pagsulti og I love you, apan ang atong mga buhat mupadayag sa atong patigugma sa atong mga ginikanan ug sa usag-usag. Mauna nga sa itong pagpadayon ng Santos nga Misa, mga kitag kaikag sa Ginoo. Aron kita matag-adlaw sa itong kinabuhi, makatuman kita sa iyang sugo sa gugma. Aron sa ingon ni anak, inig atubang na to sa Ginoo, inig sulod na to sa langit, inig pangayo og identification card na kita makasulod kay ang atong kinabuhi nagmantala man sa gugma sa Dios. Amen. Palihog manindot. Nagato ako sa Diyos Amahan, makagagagong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Kristo yung anak kabugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa dalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa suko ni Poncio Pilato, gilansag sa krus na matay ug gilubong,
mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, sa kasalangit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, nagahom sa tanan. Ika dito mabalik siya ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuon ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaabitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhi dayon. Amen. Sa matag pagabuyo ang atong itubag, Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga magbalantay o ang panon sakop sa simbahan nga mahimugso pinaagi sa dugo ni Kristo mubadayag ngadto sa kalibutan sa pagmapaubsanon o maalagarong nawong ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanan nga naghukod ug butang publiko magtuman uban o ang kalindong o kabuhi sa ilang tahas sa pagpangulo sa atong katawhan ngadto sa tawhanon o ekonomihanong dingos bawan mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nawad-an o kadasig o disakit sa kinabuhi o wala na ipaabot bisan unsa sa ilang kaumaon makakaplag og mga tawo nga mogbati og manubag alang kanila ug motabang kanila sa pagbaton o pagsalig diha sa ilang digdigan o katapos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila kansang kinabuhi igahin diha sa pagserbisyo sa mga masakiton o sa mga idaran nga diha sa kaluoy makasinati sila sa kapuno sa ilang pagkatao. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga tapos o mapuslanon alang kanamo nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na adto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga kitang tanan dinhi sa atong parokya kanunay magbag-o sa atong kaugalingong diha sa espiritu aron motubo kita diha sa gugma o sa kahiusan ngadto sa higpit nga kahingkuran ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maglingkod. Sakripisyo ng hatulunta sa Diyos Amahan, magagagkakol sa tanan. Tuwakan ka sa pinag-sakripisyo, di ka sa iman amot. Alang sa lagay, inimayan sa iyang ngalan, walang sa atong kapuslanan, tibuok niya santos sa simbahan. O Diyos, nga naghimong kanabong nga magkaapit kami sa kinabuhi sa usa ug labaw nga Diyos, pinagi sa talahurong pagpinayloay ng sakripisyo sa iyong Eucharistia. Itugod na sama nga nakaila kami sa kamatuuran, magmuyong ta kami kinabuhi subay sa kahibalo sa maong kamatuuran.
Pinagi ni Kristo among Ginoo, ang Ginoo manaag kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal, Dios nga tunay magagagahon sa tanan. Angay matawag yun magmalipayon ni sa padayon kanimo sa tanang panahon. Apalabi na kayo nining mahimayang panahon sa pagkapanhaw. Kaya siya pinagi sa pagtugyan siyang lawas dito sa krus, naghalad sa higpit na sakripisyo nga may katumanan sa tanang sakripisyo pusat uban sa mga anghel ng mga santo sa langit. Nagsangyaw kami sa imong himaya, tuyog sa ilang walay kunong nga pag-awit. Santos ikaw Ginoo ang tugunan sa tanan nga santos, ipadala ang mga espiritu o pagsantos ning mga gasa aron mahimong ginialang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon ikuha siyang pasalamat kanimo, ipikas mihatag niini ngadto sa mga tinud-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasabang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis si pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag na iningat ko sa iyang mga tinunan o milingon. Dawat na kining Panginoon ka mga tanan di ka ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay ang kasabutan. Ang dugo nga iula-alang kaninyong alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay. Si Kristo namatay. Si Kristo upalik aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ng Jesucristo nagahanad kami kanimo Amahan, pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip pangayan ng mga tubang ug moanagan kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahigpit kami diha sa gugma. Uban ni Leon among Papa, ni Jose imong obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila. Tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, kada silang tanan sa pagsuntong sa kahayag sa imong naw. Kaluy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos. San Jose Maria Escribano Balaguer, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton natas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo imo anak. Pinagi kaniyo man kaniyo diha kaniya, gihatag na kanimo magagagahom nga Amahan.
Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa matong gamito ng mga puno nga gitulugan nato ni Kristo. Sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy mahaligay kami kanunay sada ug mahidayo sa tanan kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ay imong man ang gingharian, ang kahulog kahimayan, hangtod sa Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw, ibili ko ganinyo, ako kalinaw, ihatag ko ganinyo. Ayaw nag-awang among mga salamat dili ang pagsaling sa imong sigmahan, sibot sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw na buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa ganinyo. Ato ipakita itong panaginig sa unay, panagdaing manaa ganinyo, peace be with you. sa mga sala sa kalibutan, bulangan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo nilagpuan ang kalawan kanimo. One body.
kita. O Ginoo, pataling hugi ang imong katawhan nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langitton, o gimuang nga makalabang kami gikan sa daan nga nasa bag-ong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahibalo nga ang atong eskwelahan Akademya de San Pedro Calungsod, Siena School of Naga, nagpadayon sa atong enrollment. So palihog, especially katong mga old students nato, mapalihog pagpa-enroll na mo, kay we are trying to prepare na for the next school year. Mao na nga ang number of classrooms, teachers, mao na nga we need the numbers already. Mao na nga as soon as possible, pakigsayon na, niya please enroll ato na sa atong eskwelahan. You may log in sa to ang official FB page Akademya de San Pedro Calungsod. Akong ihangyo ang atong mga kabataan pagani sa tubangan alang sa panalangin. Langit na mga amahan alias sa mga tubangan karon ang mga gasa sa simbahan ang mga kabataan. Hugna sila sa imong gugma, na sa kanunay magtubo sila, na may kahadlok sa Dios, may pagtahod sila mga ginikanan, maayong panglawas, taas sa kinabuhi, luwas, matag adlaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaaga ninyo. Ug manalangin kaninyo ang magagandahong nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo. Nahaladang misa na dagkog magkalinaw ni Kristo. Ako sa pasalamat at mga sponsor, Roel and Diana Mingito, at mga lectors, itong mga choir, itong name minister, mga acolytes, o gift bearers, silang tagaan masipag patpat. God bless you everyone. Sir, chair.